Mihangyo, karon si Jess Evangelio, ang high school coach sa mipanaw nga batan-ong basketball player si Rene Baterbonia nga kinahanglan ng personal nga hinabi-on ni Tab Baldwin ang ginikanan niini. Kini aron mahatagan na matud pagkatinawan kunon sang tinuod nga nahitabo sa kamatayon ni Rene ug mahibal-an kinsa ang angayang sad-an sa maong trahedya. Sa usa ka press conference, hugot sab niya nga ginaampo ug ginapanghinaot nga buhaton ni sa Ateneo coach aron nga mahatagan na matud pagkahumpay ang hunahuna sa ginikanan ni Rene. Ato paminawan na tipik sa pamahayag ni Coach Jess Evangelio. We were waiting and hoping, praying na sana si Coach Tab Baldwin makita namin or marinig namin na kausapin kahit private lang, makausap lang yung family ni Rene, yung parents ni Rene kasi it's the least that he can do sa family na sana mabigyan lang ng clarification lahat. Sa karon na nagihapon sa Ateneo de Davao University Senior High School Bangkal Campus ang lawas ni Rene ug gitakdang dalon na saba sa Talakugan, Agusan del Sur sa Lunes, Hunyo 15 ug ilubong sa Hunyo 24.